Oh, nakakabe oh na. Ay talada na orang na. Mura ya pagtalong ya. Paano niya kanit? Tudan kayo. Kamuti re pare sa nibalada no. Sana ka sa bukid. Ngaon tam, ngaon. May udto tam, may udto. Matay ko ano gabi oh. Walak sa gabi lami kayo. Mura gyud talong. Nami pake ka. Kaya may araw. Kamuti pwede na kayo. Gusto mo kumain. Gop. May agad. Sa kabalon nga bisgarte diri sa bukid, buhi ka gyud. Ilang ka mili og pagkaon, buhi gyud ka. Oh, naptong ano, gabi. Kamuti na gyapon na. Wala na. Mug talong gyapon ay. Ano ba? Gupan. Ito gamay. Tugop. Ini asuka halang ka hot na. Isuon lang siguro para halang sa maayo ba. May rada sa bukid basta kailangan makaon. May bugas na ka kamuti. Wala. Buhi na ka. Okay.